Gisaad sa unang pagbasa nga ang Ginoo mopuyo uban kanato. Emmanuel. Si Maria nahibaw sad niining maong saad tungod kay nagsigi man siyag tuon sa balaang kasulatan, kay mao man ay kinaiya sa mga tao niadtong panahona. Ambot ka karon, lingi ako no imong tupad ina, sige pa kag tuon sa Bible. Pangutan-a ba imong tupad na sige kag tuon? Oh, way basa-basa Bible. Mao na si Maria, aware kay siya sa saad. Usa sad siya sa taga-Israel nga milaom nga matuman ang saad sa Ginoo nga ang Dios mopuyo uban kanato, muhari uban kanato, ug ang iyang gingharian dili gayod matapos, dili mabuntog, dili pareha sa gingharian ni Hari David nabuntog, gingharian ni Solomon ug uban pang mga gingharian nangabuntog dinhi sa kalibutan. Karon niabot ang panahon nga ang Ginoo muhari na. Unsa may nahitabo? Ang batanong babay, mga 14 anyos, 15 anyos, maoy gi ofiran nga magpakatao ang Ginoo pinaagi kaniya. Kanang 14 anyos, karong panahona tawgon gina nato wapay buot, no? Kusog pa kay nang muduag computer, di pa ginakamaong manglaba. Sagaran uban ana sige laglaag, wa gyoy buot, di pa kasaligan. Pero ang Ginoo nipili gyud sa batanon kayong dalaga. Hibaw mo ngano, ha? Unsa may rason nganong si Isabel nga tiguang na kaayo di man hinuon mo giagian? Pari pa gyud tong iyang bana, si Zacarias. Nganong ang gihatag ni Isabel ang propeta raman nga maoy mag-una ni Hesus, si Juan nga magbubunyag? Nya si Maria nga bata pa kaayo, dili pa kaayo kasaligan, mao manoy gipakatawhan sa Ginoo? Hibaw mo ngano? Wa mo kibaw. Ako wa sa ko'y klaro, pero ang ato lang suway-suwayan og subay kay si Maria giandam ng daan sa wapa gani siya, wapa siya mataw, giandam na siya sa Ginoo, plano nis Ginoo. Mao nang naa siya Immaculate Conception. Bag-o pa natong gisaulog atong petsa 9. Pasabot giandam siya sa Ginoo. Ikaduha, si Maria gikan sa pagkatao hangtod aning mga idara, nakita sa Ginoo nga nagpabilin siyang limpyo, way mansa sa sala, limpyo. Gilingya imong tupad, ing nalimpyo pa ka, ing na kuno, nalimpyo pa ka antod karon. Oh, si Maria dili lang kamaong manglimpyo sa balay, di lang kamaong manglimpyo sa iyang naong og sa iyang lawas, kamao kay siyang manglimpyo sa iyang kalag. Ikatulo, ug mao sad ni rason nganong si Maria limpyo kaayo, tungod kay si Maria gikan sa pagkamatngon niyag buot hangtod ni ining mga idara, gani hangtod siya namatay og gipasaka ngadto sa langit, nagpabilin gid siya nga 100% sulugoon sa Ginoo. Never gid siyang nanugo sa Ginoo. Sulugoon gid siya. Gikuno be, lingian sad imong tupad, ing nawa ka kapanugo sa Ginoo. Oh, kusog kitang manugo sa Ginoo. Sigihan na nakog balik-balik dinhi. Sige gitag panugo sa Ginoo. Hapit gani kada simba nanugo tas Ginoo. Hapit kada nato rosaryo nanugo tas Ginoo. Hangtod mo sangko na lang tas tuo-tuo. Oh, kanatong pagsig panugo sa Ginoo, maayo unta ko ani akong sakit, mopasar unta ko sa board exam, makakita unta kog uyab, mausab unta ning akong anak, mausab unta ning akong bana. Kana bang mga sugua ba? Usahay dad-on tas tuo-tuo. Kay moingon dayon, kadto didto, to ay imahin sa birhen didto nga kusog ay mo milagro. Aadto dayon ka, din ka kakita nga naa diay ang Ginoo, naa diay ang mahal nga birhen sa imong tupad, naas inyong altar, naas imong kasing-kasing. Adto gyud ka didto kay para gyud matuman ang imong sugo sa Ginoo. Ana, tuo-tuo. Sa pagpakita ni Maria didto sa Mexico, sa Tepeyac Hill, ngadto sa Indio nga si Juan Diego niadtong 1531, kusog kaayo ang tuo-tuo, paganism, mo nang bugnaw kaayo ang pagtuos mga tao didto. Bugnaw. Tuo sila ng adlaw, tuo sila ng mga kahoy, mga buwan, mo na ilang Ginoo-Ginoo. Yan, ipakita dayon si Maria. Og iyang gi ingnan si Juan Diego, ingna ang obispo, pahimuag kapilya dinhi sa Tepeyac. Na karon nahimo na ng dako kayong simbahan. Og gikan ato, dako kayong conversion sa mga kaning Mexicans ug ang tibuok kalibutan. Gasugod sa usa ka yano kaayo nga Indio, pobre. Gani galisod pa siya kumbinser sa obispo. Lisod kay kumbinseron ang obispo niya, usa ka tawo nga maglakaw lang og pila ka kilometro una pa moabot sa simbahan. Pobre kayo, taga bukid. Ako maka-imagine sa kunako sa una maglakaw migikan sa among lugar sa Kahugan padung sa simbahan sa Guadalupe aron mo alagad mi isip choir. Nganlan gyud mi taga bukid, taga books, taga books niya nang taga books, taga bukid. Mo na nganlan mig taga bukid niya, mga out of school youth mo na hingana mo. Pero sige lang gid mig lakaw, sige lang gid mig pangadzi sa Rosario. Ang resulta, nahimo gyud kong usas mga aktibong leaders diha sa Guadalupe sugod 1985 hangtod gyud nisod ko sa seminaryo pagka 1995 hangtod karon na pare. Ngano man kay na influensya ko sa Birhes Guadalupe. Gihangyo sad ko kuyog sa akong uyuan sa pag-agawan, si Noy Eloy Alipar, didto sad sa Langob sa Guadalupe. Ako mo didto'y tig-lead sugod 1988. Ako'y tig-lead sa novena sa Birhen sa Guadalupe didto sa Langob. Mingaw pa kay nas unas itong panahon na 1988 hangtod gyud nisod ko sa seminaryo. Ako gyud tig-lead didto sa novena ug didto nako napalgan ang sugo sa Birhen nako nga mo sulod sa seminaryo. Mao ni ang usas mga bunga sa paningkamot sa mahal nga Birhen Maria nga dili unta ta mapunta ngadtos mga tuo-tuo, ngadtos mga idolatry, ngadto sa paganism, kay kani manggong kalibutan, mga igsuon, giharian gid nis mga idolatries, tuo-tuo. Gilingi imong tupad, ing nawa kay tuo-tuo karon, wa kay mga bakos diha, wa kay mga habak-habak diha. Wa kaya magsigig duol ana mga orasyon-orasyon, huyop-huyop. Wa mo ana. Pero naay idolatry karon ay labaw pa ana. Og unsa man ang idolatry? The love of money. Kana mo'y pinakataas nga og pinakadako og pinakalig-on nga tuo-tuo karon. Kana bang mutuo ta nga ang kwarta mao gyud makaluwas nato. Nya ato gyung daghanon ang atong kwarta aron lang gid ta maluwas. Nga kun wa kay kwarta, wa gyud kay kaluwasan. Kana mo'y dako kaayong tuo-tuo karon. Nya matod para ba ni San Pablo, hastang mahal nga Birhen, iya sa nang gisulti nga pupariha ana, "The love of money is the root of all evils." Kining tanang kagubot karon, labi na dinhi sa atong nasod, kanang ato mga political leaders hasta ato mga church leaders, manag-away na gani na, managlalis na gani na, magdinautay na gani ng atong mga leaders. Ang main reason gyud ana, kwarta. Oh. Kwarta. Kalaog, kahakog sa kwarta. Kanang mga leaders sa mga nasod, mag-away na gani na, maggubat na gani na, ang pinakadako yung rason diha related gyud sa kwarta. Kwarta gyapon. Kay kumusta man ang pamilya? Kung ang banag asawa mag-away na gani na, maglalis na gani na, unsa man gyud number one nga rason? Ha? Oh, 99% related sa kwarta. Ana, ana. Kung musugod na ganig kuyanap ang mga illegal, ang mga bisyo, labi na ning drugas, kaning sugal, kaning inom, kaning terorista, muhari na gani ni sa usa ka nasod or sa kakatilingban, unsa may hinungdan nganong kusog kaing sugal, kusog kaing syabo, kusog kaayo ang mga marijuana, ang cocaine, kusog kaayo ang mga pangambus, pang-terrorism, kawat, hold up, tulis? Kung kusog na kaayo na, unsa may rason? Ha? Kwarta. Ug mao ni ang idolatry nga angay natong idangop sa mahal nga Birhen Maria. Unsa may gipuy-an sa mahal nga Birhen Maria? Kakabos. Unsa may gipuy-an ni Jesus? Kakabos. Unsa may gipuy-an ni San Jose? Kakabos. Unsa gipuy-an sa mga santos nga nakahatag og daghan kaing kaayuhan sa atong kalibutan, sama sa mga kaayuhang gihatag ni San Vicente Ferrer, ni San Roque, Saint Vincent de Paul, Saint Francis of Assisi, Mother Teresa of Calcutta, nila ni Saint John Bosco, San Fernando Rey. Unsa may ilang gipuy-an sang kinabuhi? Kakabos. Mao na sugod karon ayaw na gyud higugmaa ang kwarta. Di na nato higugmaon ang kwarta. Unsa may atong higugmaon? Unsa man? Ha? Ang slot. Ang slot gyud higugmaa. Ang slot ba? Pasabot ang imong kwarta ipalit nag slot. Diha dapita ang imong kwarta mahimong mapuslanon para sa mga kabos og sa simbahan. Salamat sa atong mga slotters, ha. Ang atong sana SBF dag niabot nag 45,717 ang atong halin, 14,283 pa ang atong igbabaligya, 500 pesos per slot. Ambot kanus apa ka ni mahurot nga mura magjutay kay mo palit og 500. So hangyo na sad ko, ha, gikan karon Pistas Guadalupe hangtod December 25, ato yung palitan og usa ka slot ning SBF dag. Kita nga gusto nga mosunod sa mahal nga Birhen Maria, ayaw na nahigugma ang imong 500, ihatag na dinhi sa simbahan, gamito na nato sa pagbayad sa atong. Utang sa kumbinto. Nahuman na ba atong kumbinto? Karon December 16, hopefully makasakay na ta ana up and down. Nya maghuwat lang tag kinsay unang mataymingan sa pagkaputol. Ade ay lig-on sa na, kamahal sa tong bayad ana. Hapit na mo 3 million na tanang gasto nato anang elevatora. 3 million kapin nya maputol lang. Grabe sad. Unya ang atong CTUMM para sa atong pagtukod og mga balay. Wow, congratulations. 237 na lang ka slots ang atong kuwang. 237, hurot na ni karong adlaw. 69,763 na ang atong halin. Ah, nindota. Tag 100 pesos per slot. Hutdo na ni nato eh 237, kajutay na lang ana. Ato lang niyang kwentahon kung ang nahibili natong kwarta paigo ba sa 52 pa kabalay ang atong gibuhat buhatonon. Unya ang ato sa kuan kanina atong fokusan sad og katong SBF dag, kaning atong bag-ong slot, Santo Niño's Healing Gift, para karong December ug January nga mga activities, ang SNHG na natay halin 226, napay 39,774 ka slots nga tag 100 pesos per slot. Ang ato sang lugaw, 72 ka slots man to, 3,500 47 na ang atong halin, 25 na lang ka slots ang available, 3,500. Atong pakpakan ang tanang namalit na tog slots. Salamat kayo. Sa ginagmay nga paagi kining inyong pagsigig pamalit og slots, ang atong pagsigig palit, apil sa kuan eh. Mao ni ang atong pagbuntog sa dako kayong idolatry, kanang paghigugma og paghatag sa atong paglaom diha sa kwarta nga atong manluluwas. Yes, nagkinahanglan tag kwarta, pero ang paggamit unta nato sa kwarta mao gyud ang Diyosnon nga paagi, dili ang yawanon o tawhanon nga paagi. Unsa may Diyosnong paagi? Ang kwarta gamita sa pag-atiman sa labing ubos og kabus nga nanginahanglan. Mao nay paggamit sa kwarta. Unsa may yawanon og tawhanon? Ang kwarta gamita para sa imong kaugalingon, gamita ang kwarta para sa imong katagbawan, mao na siya yawanon. Ato nang buntogon. Hinaot unta ang mahal nga Birhen Maria mao gyud maghatag nato sa guidance, matod pa sa atong kaning tubag sa atong salmo, sa atong tubag, "Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat." Nganong siya may labing dako nga dungog sa katawhan, si Maria? Kay iyang gipakatao ang pulong sa Dios nga mao ang atong manluluwas si Hesus Kristo. Kita sad mahimo sad tang labing dako sa matas Ginoo basta himuon natong tao ang pulong sa Dios. Unsaon man, magpakasulugoon ta sa pulong sa Dios, unya atong buntugon ang mga tuo-tuo o mga kaning idolatries dinhi sa kalibutan, labi na gining gugma nato sa kwarta. Manindog tong wa na mahigugma sa kwarta.